Sa atong silingang lalawigan dito sa Negros Oriental, patay ang barangay kapitan sa barangay Kalamtukan, Bayawan City ug ang minor de edad nga pag-umangkon dihang gipamusil. Ano ang report? Ang mga biktima mao silang Johnny Condes, 47 anyos ug ang 16 anyos nga si Danny Marata Jr. Samaran ang igagaw sa kapitan nga si Danny Marata Sr., 48 anyos. Nakalingkawa sa pagpamusil ang anak sa barangay kapitan ug ang laing igagaw niini. Base sa investigasyon sa kapulisan, nagsakay ang mga biktima sa rescue vehicle sa barangay Kuyog ang nakamotorsiklo niyang igagaw ug pag-umangkon. Nangadto sila sa labing taas nga bungtod sa Kalumtukan aron makakuha og kusog nga signal sa cellphone. Apan dihang mikanaog si Kapitan Condes, gipauwanan dayon sa mga bala. Gibutyag ni Colonel Julian Intoma, ang director sa Negros Oriental Provincial Police Office, nga ang tinubdan sa krimen mao ang away sa kaliwat. Ang kapitan mo'y suspect sa pagpatay sa mag-amahang konsihal sa maura nga barangay ni atong November 14, 2019. Sila ra usab ang mga sakop ug opisyal sa grupong Pulahan. Nailhan na ang mga suspect ug gani gipadakop na kini buhi man o patay. Awhag ni Intoma nga mas maayong mutahan na lang. Chona Carrion, Balitang Bisdak.